Ulo kaning, dumi na po kay i-shot karon ba kay broken hearted na po kay ko. Ano dyan ka madam, naay ka nang ginabaligi ang tubad ras una madam oh. Ito no, sayang po di akong kwarta kung wala tayong magastuhan ano. Direk jud madam. Mo na ni. Mana ni siya madam? Sige, sige. Ayo! Ayo! Ano siya? Ay, lang, naman ito ba available? Oo, na-available to ba? Kita man yung karatula di sa gawas, di ba? Mao ni. Abay mangguna ko katupa ng election dam. Ay, ako nagbana. Model na siya, modelivery to ba? Labs, dali na, Labs! Ano sa mana? Ay! Yay, ka customer sana. Padayon na, padayon na. Ayun. I-plaster sila dito sa lamisa. Ito ha. Bawa na akong gamit. Ayay ka, binamano nga customer na sad. Pagawas na sad nato atong pamalakasan na timplada. Sana all. Patatalan ko ninyo diha mga amiga. RPP lang. Relax perme, pahubog. Tiyaoy! Aguinoy! Nanasay makatilaw langit aning timplada na gusto ba? Dito to yan. Itiyaoy! Okay? Tara na, madam. Sige, Labs. Ikaw na ibahala nito mga pangmalakasang customer, ha? Sige, ako'y bahala, ha? Nasigdanan ako timplada. Sige, ikaw na bahala na. Yo, ito dito guys. Ano din na siya? Nini, dam. Okay. Mani, dam, pamalakasan kinutil, ne? Okay. Perfect. Manto lagi na balik-balikan jud ka. Lolo lang yan. Ang tuba ginaaysan day na no? Ay, dam, kay kabalo ka init kay panahon, kinahanglan sad mo mabugnawan. Ako aning special na timplada ni. Ay mo kabala ka ni. Safety ni. Walang halong chemical, purong natural. At pipi lang. Dam, sure ko dam, masiptin na siya dam. Basig, lahit tayo sa sakit ba niya? Doon ta sa igit. What? Susning buro makagwanaan og igit. Pila ron taana. Sige na, kadugay pud ano sipam kag Kinahanglan pa man gud sa timplahon dam para makuha jud ang tama ni nga timplada. Ang yaha yung texture and iyang moisture dapat sakto gyud na. Kulang pag-ukay gamay lang. Asa mong baso? Kuha nagbaso unsa man tungabo nato na. Ang baso, madam. Sige, RPP lang. Ara dire aw. Sige na. Kinsa man ang tagay? Isa-isa sa wait lang. Burog na lang ibuhok. Sure ka nga safety ni? Ay gagi, sorry madam, wala ko kapang shape. Pero ay kabala ka, organic man sana siya. At kinsa na may unang tagay ani nato dire ah. Ay ano na lang boy to ba? Taga-shot, 1,000. Isa ka shot, 1,000. Sige, ako una shot. Okay. Pangurot na ko ni 1,000 ni. Shot, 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 shot. Grabe, makasya to tuba madam. Uy, kumkwart magunay na din madam. Oh no. Kansi ka ani ba? Okay naman na, Ning. Basta kay na ako'y mapagawas ng sawang kwarta, okay na kay na. Kabalo ka, Ning. Ibulagan ang good kong mark. O nang broken hearted ko karon. Sayaon taning deserve niya akong kwarta. Kabalo ka, Mark. Mahay ka. Imuha unta ni karon. Tagam ni mo Mark. Bye ka oy. Kung asa man ka karon, Mark. Matay unta ka. Narot na? Oh. 1,000. Iya, uy. Repilan sa nato ni Dam, repilan sa nato ni Dam. Hinyo na sad, hinyo na sad. Sige. Dili man ko tantong mangwartahay, negosyo naman ni ako ah. Ato abi-abi ato ako ah. Pero salamat sa 1,000 Dam ha. RPP kay ka ba? Relax perme. Padako. Ikaw, Juno, kaya-yagaan kay ka ba? Sabi sa ka madam mo, ano yung madam mo? Hira? Higawan sa madam. Grabe, the best ano eh. Milky, creamy. Murag duga ni Mark. Creamy na po. Bis kay madam, di ba? Perfect yung pagka-mix ba eh. Gano'n po madam? Wow, kanindot ani oy. Wow, madam ka perfect. Tamis kayo siya. Murag yung duga ni Mark. Unsa? Sa'y duga ni Mark? Sa itong pa nakatilaw ka ni Mark.
Magaling kang kupal ka. Hoy! Mangupit ka ha? Oh no! Shot isa! Abe, ate kagani. Be, shot be. Tiga po ni mo mulakaw nung eh. Puta! Makakwarta ka pero dili magsibat-sibat ha? Ah, Very good. salamat. Basin ako dam, tawagan ako ninyo og kanang mangipos ako. Ha? Sige. Kinani naka 2,000 ko, murag kaigiton naman ko bay. Kasi na ko na eh. Madam. Sorry na kayo, madam. Hindi na tama kaway sa lalaki, madam. Bola lang yan. Isa ba po tinutugay sa mukha ni Mark? Sabak naman ka! Madam, naway na sorry, madam. Madam, speaking of mga kipi or mga laki, madam, na-adit ni madam. Okay na, pre. Sama na sila. Mga tokmol? Hello, girls. Ibulo ka? Sagda ko kay ka? Sa igo kay kasang dughan ba? Iya uy! Miss, si pangalan ni Miss? What? Mo din nakabot na ako ang bituon. Uy, lugod sa man mo diri ah. Ay, nakahiring lagi mi. Isa daw ka shot, 1,000 daw diri ah. Inood na. Nami diri kay para manginom eh. Di totoo yan. Ah, sige. Shot mo diri ah. Oh. Shot mo. Ah, sige, ako na. Pagulat dira ah. Lami na kay i-shot ba kay uhaw kayo. Gali. Ice. Lami gani. Oh, ikaw na pud. Ulang pa na, dungagan na. Gagan ba gidi ay? Mga hubog din ni sila ka. Upog yun sila. Awal na nato ni sila. Mahalin dyan, Miani. Panglima na ni. Ako gining kwartahan ni. Oh, sige na lumag ikaw. Ako na budbi. Katulo pag ito, kalima na ka. Kansiya, nakuha ni, oy. Kwarta-kwarta Miani ron ba? Lipong no, kabay. Agay! Bito ni. What? Ning! Lipong naman gumay. Ay, sabi. Uy! May natapos to ah! Puntis naman lagi ka! Dam, bata na mo Dam. Grabe, di may mahalin na ni. Bidyaw Dam. Klaro, di may mahalin. Uy, kamu duha? Di ba dyan mo mga halin? Kaya puro man mo mga alanganin. Aray ko. Sige na ning ima, tunak ko. Ikaw na'y bahala ning duwa ha. Iluod, naku ano nilang magtanaw. Sa kalibog. Yan na lang. Mas bet pa na ako to si Boy to ba? Kani, buy one, take one. Oh shit, not good. Tuwad sa dili tuwad. Tuwad. Ano man eh, Bre? Ano man eh? Anong kita may kipatuwadan eh? Wala ka na sa itong plano, Bre. Anak ka, kwarta rin na, Dere. Eh, wala naman, nakatuwad naman ta, Dere. Ano na, mas dako pa to sa ato. Ni maunag yun ni. Uy, unsa man ni? Ulat sa Muro manig na igit. Bye mo. Pre, gisalba na sa itong igit, Pre. Wata na, lubihan. Alay.